Sa ngalan samahan na uksanak sa Espiritu Santo, ang grasya atong Ginoo Kristo, ang gugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo manakay niyo. Mayong gabi kayong tiran. O welcome ng Santos nga misa ni anak kita sa katulong gabi sa ato ang simbang gabi sa pagpangandam sa pagkatao sa atong maunubos. Sa hilom ato ihalag ngadto sa Ginoo ang atong mga personal nga mga pangamuyo. Uban sa intensyon sa atong Santo Papa sa misyon sa simbahan alang sa kalinaw, alang sa kayuhan sa mga masakiton, sa gasa sa maing paglawas kinahanglan sa matag usa, ilabi na mga lumilihok atong parokya o basilang pamilya, ug ato sa kinihalad alang sa kapulayan sa mga kalagsat tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahal ato sa kinabuhi nga mihalin na, ug sa kalag ni Maria Luz. Ug aron mahimo kitang dakos sa pagsalmo ting santos nga misa, sulat o karon ang mga kasalanan atong nabuhat ug mga ikit sa pasaylo sa Ginoo. Nagakumpisal ako sa Dios nga mga gahom matanan ug kainyo mga igsoon nga nakalapat ako dako iyamot kunahuna sa pulog sa buhat ug sa wala pagbuhat sa angayng buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako sa Santa Maria kanay gulay. Katanang mga anghel mga santos ug kainyo mga igsoon aron ko iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anong takita sa Dios nga maagahom matanan ug pasayloon sa atong mga sala, daron takita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magambog ito. O Diyos, magbubuhat ang manubo sa tao, nagbuot kang ang imong pulong mahimong tao, sulod sa tiyan sa babaeng kanunayng berhen. Dungga kining among mga pangamuyo, aron ang imong bugtong anak, magpaambit ka namo siyang pagka-Diyos, human siya magpaubos, aron pag-ambit sa among pagkatao. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon sa Henesis. Ngari og pamati kamo, mga anak ni Jacob, pamatian ninyo ang inyong amahan nga si Jacob. Huda, daygon ka sa imong mga igsuon, tukon mo ang imong mga kaaway, sa imong atubangan muluhod ang imong mga igsuon. Si Huda, ito'y sa leyon, patyon niya ang iyang tukbunon, ug unya mupauli sa iyang taguanan. Si Huda sama sa leyon, manghuyatid, ug unya muhigda, ug walay makapangahas pagsamok kaniya. Nagkupot siya sa harianong setro, ug sipitan niya kini,
sa iyang mga tiil. Huptan niya ang iyang gahom, hangtod mo abot ang tinuod nga tag-iya niini, aron maghari sa tanang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ugang hingpit nga kalinaw, hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ugang hingpit nga kalinaw, hangtod sa kahangturan. O Diyos, tugahi sa imong paghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya sa imong katawhan, uban sa katarong, ug sa imong mga nag-antos nga anak, uban sa panghukom. Ang kabukiran maghatag og kalinaw alang sa lungsod, ug ang kabungturan maghatag sa katarong. Panalitdan niya ang nag-antos diha sa katawhan, luwason niya ang mga anak sa kabus. Ang katarong mamulak sa iyang mga adlaw, ang halaw nga kalinaw, hangtod wala na'y buwan. Maghari unta siya, gikan sa dagat ngadto sa kadagatan, o gikan sa suba hangtod sa kinatumian sa yuta. Daygonon ta ang iyang ngalan, hangtod sa kahangturan. Mulungtad ang iyang ngalan sama sa adlaw. Diha kaniya mapanalanginan ang tanang mga kaliwat sa yuta. Ang tanang mga nasud magsangyaw sa iyang kabulahanan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ugang hingpit nga kalinaw, hangtod sa kahangturan.
Ang Ginoo maraakay Dios. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mao kini ang talaan sa kagikan ni Hesukristo kaliwat ni David nga kaliwat ni Abraham. Si Abraham mao ang amahan ni Isaac, si Isaac amahan ni Jacob, si Jacob amahan ni Juda ug sa iyang mga igsuon. Si Juda mao ang amahan ni Faris ug ni Sarah, si Tamar ang ilang inahan. Si Faris mao ang amahan ni Isrom, si Isrom amahan ni Aram, si Aram mao ang amahan ni Aminadab. Si Aminadab mao'y amahan ni Naason. Si Naason amahan ni Salmon. Si Salmon mao ang amahan ni Boaz. Si Rahab ang iyang inahan. Si Boaz mao'y amahan ni Obed. Si Ruth mao ang iyang inahan. Si Obed amahan ni Isay. Ug si Isay mao ang amahan ni Hari David. Si David mao ang amahan ni Solomon. Ang iyang inahan asawa kaniadto ni Urias. Si Solomon mao'y amahan ni Rehoboam. Si Rehoboam amahan ni Abias. Si Abias mao ang amahan ni Asa. Si Asa mao'y amahan ni Josaphat. Si Josaphat mao ang amahan ni Huram. Si Huram amahan ni Uzias. Si Uzias mao'y amahan ni Hutam. Si Hutam mao ang amahan ni Akas. Si Akas amahan ni Ezekias. Si Ezekias mao'y amahan ni Manasis. Si Manasis mao ang amahan ni Amon. Si Amon amahan ni Hosias. Si Hosias mao'y amahan ni Hikonias ug sa iyang mga igsuon. Niadtong panahon na nabihag ang mga Israelita ngadto sa Babilonia. Human mabihag ang mga Israelita, si Hikonias nanganak kang Salatiel. Si Salatiel mao ang amahan ni Zorobabel. Si Zorobabel mao'y amahan ni Abiod. Si Abiod mao'y amahan ni Eliakim. Si Eliakim mao ang amahan ni Asor. Si Asor mao'y amahan ni Sadok. Si Sadok mao'y amahan ni Akim. Si Akim mao'y amahan ni Eliod. Si Eliod mao ang amahan ni Eliasar. Si Eliasar mao'y amahan ni Matan. Si Matan mao'y amahan ni Jacob. Si Jacob mao ang amahan ni Jose, ang bana ni Maria, nga mao'y inahan ni Jesus, nga ginganlag Mesiyas. Busa may napulog upat ka kaliwatan, gikan kang Abraham, hangtod ni Hari David. Ug napulog upat ka kaliwatan, gikan ni David hangtod sa panahon sa pagkabihag sa mga Israelita. Ug laing napulog upat ka kaliwatan, gikan sa pagkabihag hangtod nga nataw ang Mesiyas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong gabi kaning tanan. Okay ra mo? Grabe ang subasko, no? Wala mo maabting subasko papadong rin. Wala. Sige lingi ang iyong katapad, ingda nga salamat nga aniya ka. Okay, buhi kayo, no? So mga igsuon ko diha ni Kristo sa tuwang pagsaulog sa simbang gabi ning tuig sa Jubileo 2025, gitawag kita sa pagpamalandong sa laing aspeto sa usa ka sinodal nga simbahan. Kini nagpunting sa dalan o paagi sa pagkinabuhi isip usa ka katawhan sa Dios nga nagpanaw. Niadtong Nobyembre 30, 2025, sa unang Domingo sa Adbyento, gipahinumduman kita sa atuang talahurong arsobispo sa Sugbo, Alberto Abit Oy Didi, nga kitang tanan padayon nga gitawag sa pagpuyo isip usa ka sinudohanon nga simbahan pinaagi sa paglusad sa 9-year pastoral plan 2025 to 2034. Uban sa tema, Journeying Together as a Fully Alive Church. Ang pakigduyog panaw isip buhi nga simbahan.
Nahinaot kita nga mag-abot ang atong pamalandong sa pulong sa Dios ug mga konkretong lakang para sa kayuhan sa atong sugboanong simbahan. Kini mo ang atong paagi sa pagpangandam alang sa sentenaryo sa Sugbo isip usa ka archdiocese sa umaabot nga tuig 2034. No? So mao na siya naigilatid nga pamalandong ang atong archdiocese pagpangandam sa tuig 2034 nga diin usa ka gatos na nga tuig sukat nga nahimong archdiocese ang Cebu. No? So gracias siya. No? So bisan sa itong gisaulog karong jubileo o jubileo sa 2025, Pilgrim of Hope, kita malaumon gihapon labi na sa pagka-archdiocese sa Sugbo sa tuig 2034 sa iyang ika-100 years. Sa atong ebanghelyo karon mga kaigsunan, nagsulti sa family tree ni Jesus ang listahan sa mga ngalan 42 kakaliwatan. Ang listahan adunay 3 ka period gikan ni Abraham ngadto kang David, nagmarka sa destinasyon sa Israel ngadto sa pagkadako. Ikaduha gikan ni David ngadto sa pagkabihag sa Babylonia nga nagsulti sa pagkapukan sa Israel. Ikatulo gikan sa pagkabihag ngadto sa pagkatao ni Jesus ang atong manunubos, and it shows the restoration of Israel, ang pagpasiguli sa Israel. So unsa may pulos ani, siguro sa mga pangalan nga atong nadunggan laay kaayo, pero mas ang pangalan makigsunan nga atong nadunggan aduna siyay historical value, no? Ilabi na diha sa ato ang pagsaulog sa pagkatao sa ato ang manunubos ang ato ang Ginoong Kristo. Mga igsuon sa pagsugid ni Mateo sa kasaysayan sa banay sa Israel, nagpadayag nga ang Dios dili mahadlok nga mamahimong kabahin sa dili perpekto nga banay. Okay, no? Pares nato, gipili ba nato ang ato ang ginikanan, no? Gipili ba nato ang ato ang mga anak? So wa gayud, no? Kana tungod bunga sa kamanggihatagon sa Ginoo ug tungod sa grasya sa Ginoo. Usa ka Dios nga andam nga mahimong kabahin sa usa ka katilingban, usa ka katawhan nga samaran apan nagpadayon nga nakigbisog sa kinabuhi ug nangita sa Dios ug nangita sa Ginoo. So mao kana siya makaigsuon. So siguro angay natong nagtaon karon kumusta man kung maghisgot ag family tree. Gihigugba ba nato ang ato ang pamilya? Gihigugba ba nato ang ato ang kaliwatan? Or kamo dinhi karon, no? Ilabi na sa ato ang mga teenager, no? Kung mo trace ka sa imong family tree, o ikapila kang henerasyon ang imuhang matugkad, no? Or challenge sa ato ang mga hamtong, mga ginikanan kung giunsa nato pagpasa ngadto silaha, no? Ang ato ang kaliwatan, no? Isa una sa ako ang kaedad siguro nako, sabi kaedad diri 56. Pataas ka mo, 56. Ako raw sa? Ulaw-ulaw man mo eh. Pinaedad 56. O, gamay rin good taon. Okay, so sa mo asa una, tugod kay layo sa sugang dagitabnon, malipay nami makapundok kung takdol ang buwan. No? Takdol or padong mga 3 days before mag-full moon na. Kaya nga naman, no? Atuan mi sa basketball court, no, sa amo ang sitio, no. Ya magtapok-tapok na itong mga silingan, ito istorya, no. Nagduwa ang mga kabataan, yung mga bataan sa apil pero naa mga tiguwang ito istoryahan ay, no. Ya mag-trace na sila, no. Ya mao ni pila sila kapok magsuon, tapos kinsa ilang asawa, kisang bana, kisang mga anak, no. Hangtod nagali o di ka pwede manguyab, no. Kay parinti ra mo, no. So ingon ana ilang kuan sa una, no? So, mao na siya makaigsunan. So, importante siya. Tapos, pag trace back, ay, ang imuhang uyuan sa una, palahubog man to, no? O ang imong iyaan sa una, mao ni, ingon ana yung kinaiya, no? Kusog mo sigarilyo, no? So, ingon ana makaigsunan. So, kabahin siya sa pagsabot sa itong pagkatao, kinsa kita, o
madungagan ang atong kahibalo sa atong kaugalingon. Mga igsuon sa talaan ni Mateo, adunay pipila ka mga lalaki o babay nga giisip nga mga makasasala. Gisulod kini sa ebanghelista aron ipakita nga ang Dios mulihok bisan pinaagi sa samaran nga kasaysayan sa tao aron ipadayag ang walay kinutubang gugma o kaluoy sa Ginoo. Aron maipadayag ang walay kinutubang gugma o kaluoy sa Ginoo. Kining mga pangalan mga kaigsunan, wala gitago ni Mateo sa pagsaysay sa Ebanghelyo. Gusto niyang ipakita nga si Jesus dili gikan sa usa ka perpekto nga kaliwatan. Natao siya gikan sa usa ka kaliwatan nga dili hawa sa kasalanan aron pagdala og kabaguhan ug kaluwasan. Ang genealogy o ang kaliwatan, gigikanan, nagpahinumdom nga ang simbahan milungtad dili tungod kay perpekto kita, kundili tungod sa walay kinutubang gugma o kaluoy sa Ginoo. Misulod si Jesus sa usa ka samaran nga kaliwatan aron magdala og kaayuhan, aron maghatag og paglaom ug kahayag sa mangitngit nga kasaysayan. So unsa may hagit nato mga igsoon, no? Ning ato ang pagpamalandong, pagsakripisyo ning ikatulong gabi sa ato ang simbang gabi. Una, dili unta kita maulaw sa atong family tree o sa imong pagkabahin sa maong pamilya. One time, di ako sa kabatanon, Surigao pa ko, no? Tapos ingon siya, Father, naulaw gyud ko. Kung ano sa may imong naulaw nga murag bugat man kayo imong tingog, no? Huy-huy imong abaga. Siya ganina dito sa merkado, nasugatan ako si mama, no? Nya doon ako yung mga classmate kauban. Tapos naglukdo siya kay nagbaligya sa isda. Kung sa may ikaulaw ni ana, so proud pagali ka kay naningkamot ang imong inahan aron matubag ang panginahanglan sa pamilya. Siguro ingon ana makigsunod dunay pipila ta tua mga batan-on ingon ana usab-sab siguro ikaulaw nila ang ilang gidikanan kun unsa ang ilang mga trabaho, no? Gani na sa buntag ako pinagbisa sa first mass, no? Ipaluap na ako mga collectors, no? Tapos nag-share na sila, no? Ingon ana yan sa moto daghan na sila mga experience. Tapos day usab ingon sabi nagi ko'y classmate sa una father, no? Unsa man nauwaw siya kang iyang papa driver sa tricycle, no? So ingon ana makaigsoon unsa may ano ikaulaw man na siya ana dignified gay na siya nga trabaho naning kamot. What if kung lain o illegal nga mga trabaho malipay ba ka? Gani mingon sa ang iyang amahan way trabaho pero wa lang sab siya. So ingon ana makaigsoon. So hinaton ta nga dili kita maulaw sa atong pamilya or family tree o sa imong pagkabahin sa maong pamilya. Ang hagit nga mamahimong kahayag niadtong nagpuyo diha sa kagitngit o kasalanan. So basin sa inyo no? Doon natay mga silingan, doon natay mga igsuon, doon natay mga iyaan o guyuan nga gihagit, no? Gi-challenge ang ilang relasyon o ang ilang kaminyoon o ilang pamilya. I hope no? Nga mamahimo kita nga kahayag ngadto kanila. Di kay apil-apil ka sa ilang kinabuhi, kundili mamahimong bidlisiw sa kahayag ngadto sa mong pamilya o kabahin sa imong family tree. Ikaduha makaigsunan, himuon nato ang matag adlaw nga usa ka gasa sa gugma para sa Ginoo. Hinaot unta. Mahindog palihog para sa katalingbanog bagampo. Huyang kita nga katawhan busa ipadangat nato karon ang atong mga katuyuan ngadto sa atong langitnong amahan nga diha sa iyang kaluoy ug gugma mibuot nga kita maluwas ug mahakat-on sa kamatuoran. Moingon kita, Dios nung kinaadman giyahi kami. Nga ang mga magbalantay sa simbahan musunod sa kabubuton sa Dios
ug mangita sa kaayuhan alang kanila nga ubos sa ilang pag-atiman, ilabi na ang mga kabus ug ang mga walay kahimuan. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nung kinaadman, giyahi kami. Nga isip katilingban, ilhon nato ang kaayo diha sa usag-usa, upakitag gugma ngadto sa tanan, nga atong mahimamat ug likayan ang panghusga o ang pagsaway sa mga badlungon. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nung kinaadman, giyahi kami. Nga sila nga nahisalaag og mibatig kamingaw, kahingawa og sinalikway, makakaplag og paglaom diha sa kaluoy ug gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nung kinaadman, giyahi kami. Nga ang mga masakiton, ang mga anaa sa balay, og sila nga nanag-antos, madasig og maglig-on tungod sa ilang kahibalo sa Dios alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nung kinaadman, giyahi kami. Nga imo untang isipon nga tapos ug mapuslanon alang kanamo ngang halang Diong Teopilo kamumot ug Dios Chevalier Pari mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga namatay mapasaylo sa ilang mga sala ug malinawong mupahulay dito sa langit hangtod sa hangtod. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nung kinaadman, giyahi kami. Sa hilom at ihalag nato sa Dios, nga tao personal nga mapangamoy. Langit nung amahan ang gahom sa imong gugma, kanunay untang upalambo kanamo. Tabangi kami aron dili kami malingla og malinga sa kalibutanong mga kahingawa og dili kami madaog sa mga dautan. Nagaampo kami, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Kung igsoon pagampo ka bro nga ako yung sakripisyo, dawato sa Dios nga mahan nga magahom matanan. Santo sa Ginoo ang mga gasta sa imong simbahan, himua nga mabuhong kami sa paan nga langit nun, pinaagi ning santos nga pagkalawat, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakay niyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios katunhay magahom matanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug tanang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang iyang nagsigabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta uban sa gugmang dili matukib gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Jesus nga magbubunyag, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag ug gipaila siya diha sa pagabot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog siyang pagkatao. Aron inigabot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo, tugob ang amo mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagday. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Sa tugod ikaw, ginuang tuburan tanang kasantos, ipralang imong espiritu, aron pagsantos ni magasa, aron mahimo kinalang kanamo, nga lawat ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya galingon, mikuha siya og pan, may pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni gadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kininyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawat nga itugyan alang kanimo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni gadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kadako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatay ug pagkabanaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga matubang ug molagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malahumon nga mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kami tanan. Himoa kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santo nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga mayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo mga gahong Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampag isabahan atong gamito mga pulong gitulo kanato sa atong mahunog. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, upasayloa kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuha luwas sa kami sa dautan. Mangay kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwasos tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among maunubos. Ginoong Kristo gingon kasi mga apostoles, ang kalinaw ang ibilin ko kainyo, ang akong kalinaw ang ihatag ko kainyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kainyo. Ipakita ta ang paginigsunay.
Kini mo may ugmaong Dios ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magambo kita. O Diyos nga maagahom man kami mabusog, sa gasang Diyos nun, mangandoy unta kami niini kanunay, aron dinagkutan sa imong espiritu, mudan ag kami sama sa mahayag nga suga, inigabot ni Kristo imong anak, nga mao ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Maglingkod para sa mga pahiwal. May gabi kaniyong tanan. December 17 hangtod 24. Adunay kitay sikan collection karon alang sa padayon nga pagpatukod sa atong Pilgrim and Pastoral Center. Sulod sa misa de Gallo, gidapit ang tanan sa pagpaambit sa mga panalangin alang sa atong mga kaigsuonan nga nabiktima sa bagyo. Ang buot mo paambit sa mga in-kind, palihog paghatod sa Caritas Office, ug ang buot mo paambit og cash, palihog ihatod sa Paris Office, aron maresibuhan. Katong buot mo hadad og Christmas decors, aron ikabit diha sa Christmas tree sa gawas. Ang mga members sa Sokong adunay ibaligya nga mga Christmas decors. Gidapit ang tanan sa pagpalit, unya isulat ang inyong mga prayers o wish sa Pasko o taod sa Christmas tree. Ug daghang salamat, palihog manindog. So padayon ta nagdawat, ilabi na sa 5 kilos rice no, sa atong itabang, fourth wave na sa mga nabiktima sa kalamidad. So hopefully sa northern Cebu murag dapit sa Ililoan no, giduaw giadto na sa ato ang mga PPC members. So kung willing mo share sa iyong grasya, ipaambit, pwede ihalat sa Panahon Santos nga misa no, 5 kilos rice. Kung doon na may kangods, siguro sa Carne Norte, ayo lang ng sardinas no. Harong malipay sa na mga makadawat. Daghang salamat. Ang Ginoo manakay no. Manausab ka. Iduko ang iyong mga ulo at ang pangayon ang bendisyon sa Dios. Huwag panalangin ang takamo sa tumay hugmaon nga Dios, ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen.
Nahala ng santos nga misa, lakat ka mong isangyaw ang magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.